Hello guys. Ako na ning ikaduha ka adlaw sa ako ang paghimo daw og ah, vlog. So na akong wife di lang ako siya i-feature kay magyaw-yaw ra siya dito sa likod daw. So daan ako. Kapoy kay bay kay ikaduha na ako ka adlaw karon pero kapoy kayo kay nagkuha ko og product para ako ang ibaligya kay naghimo man ko og gamay nga business gamay ra kay good sama sa buy and sell ana. So muna siya kay mag buy and sell man ko muna siya kung i-thumbnail inyo dayon na siyang basahon dayon kana mag buy and sell dayon. Ang tips ra gyud na bay sa buy and sell mo buy ra gyud ka dayon mo sell mo moro gyud na tip sa buy and sell bay. Pag buy ni mo na himo din na siyang i-sell siguro duha pagpalit nimo ana piso pagbaligya nimo ana dos kabalo ka imong ginansya na 100% na imong total ginansya na na-realize nimo na ha na ako i-share sa inyo ha na ako'y kailangan na siya no mupalit ka og bato nga tag piso ano ko nga oh bato ra maka tag piso sige kay ako ang i-try nga mangita ko no siya og bato dayon hamis mamili siya mga bato iya yung ibaligya og tag piso oh, wala siya puhunan basta kay nalang daw mo palit og bato nga tag piso wala gyud klaro pero sige lang mo to wala toy buy sell ra to yaha permi pero tag piso ra ang bato palit na mo. Tagpiso ra man ang bato pero palit na mo. Yan siya. Tigong kuno siya og 1 million ka bato. O di 1 million na din. Milyonaryo na siya. Grabe nga mindset. Rich mindset ba? So, nakabalita ko bay. Si Isog di ay si rich mindset nga original. Nagsakit daw. So, ang yung sakit kay appendicitis. So, moto. Okay kayo kay naulian naman siya. So, good luck sa iya ha. So, nagit siya mga panahon nga naganto siya sa iyahang sakit sa appendicitis. Loy bay. Pero kabantay mo bay nga na yung mga vlogger karong panahon na puro na sila gasakit. Ako nailan nga na yung vlogger gasakit. Si Will Dasovich. Dasovich ba na siya lang? Si Will ba? Will Dasovich ba? Si Will. Ikaduha din ako nga nailan nga nagsakit nga vlogger sa una itong nisikat gyapon katong Jamich. Si Mitch ba to? Itong laki. Katulo dayon karon napoy nagsakit dayon. Kato dayon si limot ko kato itong vlogger nga bata nga Tagalog man to siya. Laga sakit sila do. Hadlok no kay may mong vlogger karon nga magsakit. Magsakit man. Man naunsa niya si Lisog karon. Naga po sakit vlogger gyapon. Na ambot na lang. Pero basin ga sakit niya sila. So, napo ko'y chika sa inyo by regarding social media na ako'y nabalaan about sa anti-terror bill na pod anti-terror bill. So nag-react to si Pia Wurtzbach si kinsa kay itong kan lang ng Miss Universe karon bag-o Catriona pati si Catriona Gray mga kuan kuno nanay nana familiar mo anti-terror bill bay. So mo ka familiar sa anti-terror bill adto lang mo dadto sa anti-terror bill nga YouTube gyapon
Makita ninyo sa YouTube, tanan makita ninyo sa YouTube. So anti-terror bill, ingon sila nga ang anti-terror bill kuno para kuno sa Saba man kanya kong audience dire eh. Wala koy kuan bay kanang noise reducer ana denoiser nga mga kuan kanina nang mga na microphone wala. Akong para hilom bay, ako ra silang badlungon, mohilom din na sila. So balik ta. Katong kuan anti-terror bill bay para na siya nga mga anti-terrorist, mga grupo-grupo ana. So magbasa lang mo para mabalay nyo na. Para sa kuha bay nindot na nga na anti-terror bill yata magsugod. So kung nay problema tong sulbaron antod nga mahimo na siya nga law or antod nga mahimo na gid na siya nga sa tawag aning structure na gyud sa ato nga mo na natong sundon na sistema. Ako i-share sa inyo bay sa Japan. Namo koy kaila sa Japan god medyo nalagi tay connection. So sa Japan indot sa Japan kay wala sila mga NPA, MNLF, MILF, may nana ba? So wala sila mga NPA nailaharat to garibilde pero garibilde sa ilahang kuan bay garibilde sa diha sa plenary while plenary session nana ba. So while naabit tayo mga ginapanghimo nga bill, ginapanghimo nga law na yung mga gastuanan something na is nadia garibilde. So na sila aktivista sila pero dili about terror, di ba? So anti-terror bill by the name itself anti-terror, dili siya anti-activism, anti-terror ba? Ano lagi sa tagashtag nga kanang activism is not terror bitaw. Wala man nagibutang dito nga anti-activism bill. Ang ibutang dito anti-terror bill. Nya, grupo-grupo nga na. Sakto man pud to siguro pero opo na ako nabasa tanan noon ha. Silbi akong nabasa katorang mga part nga nabasag tao ba. Tung uban nga di ka kasabot. Di lang ko pasalig kay read and write trabaya. Read and write. President ng Pilipinas qualification read and write able to read and write. Ayos kayo nga presidente na kinanglan presidente na to sunod ba kana pong medyo mobilib ka ba ba. So balik ta sa anti-terror bill. So moto nya si Soto po dayon napoy kon si Soto nga daghan kayo garia kana okay pod baya gyud kay sakto man pod wala man trabaho sa pasad sila may gibutar na to. Nagunaw na ta nga bugo na sila di ato na sila butaran ma ana akong pangutana bitaw nung una sa tanan mong siguro inana bitaw kay maglisod tag una sa tanan dito mo agree sa nidaog nga mga tao daghan kay tag reklamo mo man lang trabaho dia pasag di lang sila trabaho dia trabaho nimo nga mag influence ka. Sige pag-influence pod, di ba? Judge po kayo okay pod tong kang katriyo na. So kuan ko no kaning so I influence you to be kuan ko no to think about yourself or sa to think but in English manggot. Ito basta na to nakabutang to dito niya. Ang problema lagi kay yung kuno siya kuno mag-influence pero na may hashtag na pero sige lang okay raman to naman siya mga tumong na sila mga kahadlok ana ba. So okay man pod press freedom ana okay kayo wag kay problema na kaso lang kinahanglan pod kita panahon na nga maghimog structure ang ato ang gobyerno para na kung ang gobyerno tanaw po na to ira pod siguro kayo basing tuod bawal na pod gid ng mga media na din lang ka pwede manaway sa ilaha dayon ingon ka terrorist ka mo against ka sa mga diba pisong ka din na pod na mao
sakto pa na siya nga mahimo siya nga structure gyud. So para sa kuha sa mari kay 10 minutes naman tama ra ba ta 1-1 na karon perminti na to video 11 minutes ra gyud nya ro pa gyud nga vlog ha ro na walay edit bay wala ni edit okay 45 seconds na lang sa kuha bay sa mari na lang nato is inani naibuhaton ng gobyerno para ana ma-stop nato ng terrorism within sulod sa atong mismong panggobyerno. Kita pod nga mga tao ato pong bantayan ang gobyerno at the same time pod unta nga dili pod magamit pag-ayo lang sa mga sapian or mga naa sa gobyerno nga maabusar pod nila ilang power, di ba? Sinana check and balance lang ta. Nana magina permi. Pero kinahanglan nato time na mag-start ta og sistema. So, okay? Start tag sistema. Goodbye guys kay 11 na 11.